Wala man ta mo ka-imagine nga moabot ang tiyempo nga musimba kita nga daw mga ninja ang atuhang itsura kay naka-face mask kita. Pero believe it or not, sa luyo sining akong face mask, naga-smile ako kaninyong tanan. Nagatuo pod ako, kamo naga-smile man, kay Mama Mary o sa atong mahal nga Dios. Mga hinikugma, nagsuod ako sa seminaryo minor sang ako 12 anyos pa lamang. Sa unang gabi, daghan akong nadunggan nga mga nagahilak nga first year high school nga batchmates nako. Ang uban daw kapisgo pa oo na ba, no? And ang usad diha jud sa akong tuo nga bahin ba. Ang uban wala na nauwaw. Hilak jud nga dadagang nguy-nguy. Ako ang huna-huna siguro namingaw sila kay nahilayo sila sa ilahang inahan, amahan o pamilya. Can you imagine 12-year-old boy, normal jud na kaayo. Samtang sila gahilak sa dormitoryo, daw chorus lang, I think may naihap ako mga 3 o 4 nga mga batchmates nako nga nagahilak. Ako lami kaayo ang akohang tulog. Ngano man, nagingon ako sa apod ko galingon, isog man si Dodong. Kay gusto ko magpari, so klaro sa akohang kasing-kasing nga I am where I am supposed to be. Wala man may nagpugos sa ako ha, nagsuod lang ko sa seminaryo. So wala ako nagkasubo, wala ako nahilak. Pagkatapos 3 ka semana, natrangkaso ako, no? Nailagnat, kasi nati ko sakit-sakit sa akong lawas. Dito sa seminaryo, kung magmasakit ka, para dili matakdan ang uban, i-isolate ka, daw quarantine ba, kay dalhon ka sa infirmary. Ang infirmary room, karaan nga dako kaayo nga kwarto, daw Spanish time pa, nga pwede 5 katri or kama ang ibutang sa suwod. In fact, pag suwod ko na ay 5 beds, ay occupied kanang katri dito sa duol sa may bintana. Kanang taknaa, ako lang ang may sakit. Hatdan ka lang tubig o pagkaon, and then biyaan ka for the rest of the day. Ang problema katong gabi, alone and sick for the first time, dili ko masabtan, I experienced deep sadness. Remember, nag-ingon ko, isog si Dodong, konbinsido man ko nga diha ko where I am supposed to be, pero kadtong gabi, I felt deep sadness. Dito lang ako nakasinati, lahom, kamingaw o kasubo. Ngano man, I ask myself, kay nadumduman nako nga halin sa gamay pa ako, kung magmasakit gani ako, naadjud duol sa akuha ang akuhang doktor, nurse, and caregiver and cook rolled into one. Kinsa na siya? Ang iyangan, mao si Mila, ang akuhang inahan. And I think for most of us, mao kini ang atuhang experience. Pag may lagnat, siya nagsibin sa akuha. Pag may tambal, siya kahatag instruction sa pagtumar. O para mag-ayo, siya po nag-supply sang orange o saltin nga biskwit. So sa mga nakasabot kini, pariho kitang edad. Orange o saltin nga biskwit. Karon lahi na ang ginapangayo sa mga millennials para mag-ayo dayo, no? Mga hinigugma, ang ako ang pagmasakit because of her TLC, tender loving care, dili ko makuyawan ba? O paspas ang pag-ayo. Kay naay inahan
na nagakuyog sa akon sa kanang space of ailment or sickness. I am not alone. Kanang gabi, nagdagayday ang mga luha sa akuhang mata, ug nahilak ako sa hilom. Kay kadtong gabi, na-miss ko ang iyang pag-atiman or care, ug for the first time, at the same time, na-appreciate ko ang kugma niya sa akuha bilang iyang anak. Since I was a little boy, kung mahilanat, ma-chicken pox, mapa-injection sa ospital, ang akuhang inahan na apirmi gakuyog, gabarog, duol sa akuha. Sa kilid nako, she is always there. Nahilak ako, hangtod ako, natulugan. Mga hinigugma, sa atuang kinabuhi, dili malikayan nga usahay makasinati kita sang lahom nga kasakit o bugat kaayo nga krisis. Unsa ang yawi sa survival, the key to survival? Kanang conviction nga naa tawo o persona nga nagabarog sa imuhang kilid ug dili siya mobiya hangtod sa katapusan. That figure is the figure of our mothers. Ang Ebanghelyo naglarawan pod kanatong tanan nga si Maria nagbarog sa may krus. I will quote verse 25. Duol sa krus ni Jesus, nagbarog ang iyang inahan. Stabat Mater. Kadaghang beses na nga akuhang gipamalandungan kini ug akuhang nakitaan mao lamang ang kasubo sang inahan ni Jesus, that she felt pain for Jesus, the sadness of Mama Mary. Apan ang posture sang iyang lawas mao nga siya dili nagaprostrate, wala nagahapa ba sa yuta, pero nagabarog, standing position. According sa usa ka scripture commentator, the posture of standing at the foot of the cross is a symbol of a mother's love who will never abandon her son. It is therefore not only an indication of sharing sadness, it was a stance of strength. Suliton ko, I will repeat it again. That standing posture is a symbol for the stance of strength of Mary as a mother. Furthermore, by standing there and not running away, Mary shared her son's passion, and even without fully understanding, and even as 1,000 swords pierced her heart, to see her son treated that way, she shared his total surrender to the Father. She shared her son's total surrender to the Father. In this sense, with great cost, she also shared the yes of Jesus to this ultimate sacrifice on the cross. By doing so, she gave strength to her son. Imagine for a moment that you are surrounded by people who hate you. There is cruelty in the air, very palpable. You sense your impending death. The people you love shouts, "Crucify him, crucify him." And even his close friends ran away and abandoned him. Jesus must have felt the immensity of all these negative emotions. Yet, in all of this, one figure stayed. One person stayed. Among all of them, one presence made a difference. His very own mother. Mariologists explain that in this union of the Sacred Heart of Jesus and the Immaculate Heart of Mary in the Passion on the cross, Jesus received great comfort from his mother.
to see her there, and above all, to see in her eyes, while people look at him with hatred, and the mother seeing and telling him, I love you, my son, no matter what, I'm here for you. That gave him strength to continue ug tiwason niya ang iyang misyon sa krus. From birth to death, Mary's love and presence accompanied her son. Mao kini mga hinigugma ang nagdulot kanang kalig-on sa pagtuo ug paglaom sa kasing-kasing nga sagrado ni Jesus. Karon, tungod niini sa panahon sa atuhang mga problema, krisis o kaguol sa pandemya nga masinati, naa kita inahan nga makasabot sa atuhang kaguol, mudagan sa atuhang kilid, ug mubarog sa pagigugma, ug mukuyog sa atuhang kasakit. Kaparehas sa iyang pagbarog sa krus nga inubanan ang iyang anak. Sa pag-ingon ni Kristo, behold your son, ani ang imong anak, ug son, behold your mother, ani ang imong inahan. Kitang tanan nagadawat sang grasya that no matter what, someone will stand by our side. Last year, dinhi man ako hang gisaysay nga for more than 5 years na minsar ako sa kapait. Nagibiyaan ako ni Maria sang akohang inahan namatay. Dinhi sa piyesta sang Birhen sang Regla, last year, ako ang nadiskubre nga ang death anniversary sang akohang inahan mauma ang the same date sang fiesta sang atuang mahal nga Birhen. Katong panahona, I realized that very moment that in my moment of extreme pain and loss, Mary stood at the side of my mother. I thought she abandoned us, but Mary stood at the side of my mother. Dream o prayer gid sang akong inahan na kumuabot ng iyang tiyempo, hinauton ta fiesta ni Mama Mary. Why jud ko na kabaw? Dinhi lang pag-transfer sa ako sa Cebu nga ang November 21 nga death sang ako ang anahan mauman ang fiesta sang atuhang Birhen sang Regla. I understood last year that Mary was with us and with her. Nagdulot kini sang healing, breakthrough kanako, ug naghatag kini sang paglaom. Of course, ang grasya gikan sa mahal nga Dios, pero kini nag-agi sa panabang ni Maria. Ug hangtod karon, padayon ang pag-ayo sa akuha ni Lord through Mama Mary. Naikanta, your love keeps on healing me. Mao kana ang ginabuhat ni Mama Mary. Her love keeps on healing me. So, conclusion. Mata pa mo? Kasi natulog na. Sa kining panahon sang pandemya, usahay patong-patong bitaw ang problema o ang kaguol daw endless kaayo series. Nga feeling na to adlaw-adlaw daw gilansang kita sa krus. Kini posible financial problem, relationship problem, emotional problem. Dili kita mo desperado o desperada. Muampo kita ug makita nato through faith nga naay inahan nga modarog sa atong atuhang kilid. Siya ang mahal nga Birhen sang Regla, atuhang paglaom, atuhang malig-on nga dalangpan. Hail our life, our sweetness, our hope. Vita Dulcedo Spes Nostra Salve. Inahan sa kaluoy o kinabuhi, kinatamis, ikaw ang gilauman namo. Maria,
Birhen sa regla, amuhang paglaom ug dalampan, iampo mo kami.